driver operator og PUJ na palgang wa na kinabuhi sud sa iyang kwarto Sabado sa buntag. Gilang biktima nga si Virgilio Waskin, 65 anyos. Gipaubos na sa autopsy ang patayng lawas sa biktima aron masuta kung unsa gyud ang hinungdan sa kamatayon niini. Human dunay nakitang samad sa iyang agtang ug tuong bahin sa iyang baba. Bato siyang anak nga si Virgil, nauli ang iyang amahan uban ang konduktor niini Biyernes alas 9 sa gabi nga wa pa matarong og parking ang gimaneho nga PUJ. Apan nahibong na lang sila nganong wa na kini magtingog dihang ilang gisangpit ug gisuwayan og abli ang iyang kwarto. Tulis ang gisubay nga anggulo karon sa mga sakop sa Labangon Police Station human nasuta nga nawad-an og 70,000 pesos nga salapi ang biktima nga ug iyang mobalor sa 100,000 pesos nga mga alahas ug duha ka cellphone. Apan way nakitang timailhan ang kapulisan nga gipugos pag-abli ang kwarto sa biktima nga nakalock ni adto higayuna. Nara siya ako nga, wata ko rin ko, bangilyang sakinan. Kay musuod ko na ako'y kwaon. Pag humana to, wala naman siya magawas. Wa mo kadungog na ni buto, na kalampag, wa man. Maglak din siya permi. Ang possible motive jud ana ma'am, tulis ni ma'am na namay nangawa niya ma'am. Walay possible entry ma'am nga pagkuan niya as to the details ug nganong way possible entry dili sa lang namo i-divulge ma'am kay nagsige pa ang investigasyon namo.